Tabok kaning dapita guys. Oh, padung adto. Kay niya naman ang nabaw diri sa may loud guys na baba sa suba. Tabok kaning dapita guys. Oh, padung adto. Kay niya naman ang nabaw diri sa may loud guys na baba sa suba. Wala naman padung adto. Tabok ta ani guys. Ani. Kay mao ni nabaw. Lisod man og dito manabo guys kay ang akong bana maitok man og dili. Atimanon among isda. Mao na nga ako yung atimanon ni among isda. Grabe kag bato ha, bato magud nag unasan hindi kuha ha. Dali jud nimo na nag di awahin na mudagan ko atong suba. Nasa daw kay para magipatong gawa na unjak mo. Ay ko da. Ha? Naman ba to? Ano nang gabi eh? Ay, bawa ni sa to. Dapat to isang rod. Isang na gamay na eh. Buhok na sasay. Ilaw na mo. Gamay ko ba? Ikal. Ito na. Ba't ka nabantayan ka ng gabi eh? Garigor ko daan eh. Sige, pagkakagusay, siguro ka na kaya ko. Kanagdili, ista ba? Magda lang, hindi mo kita ba? Tanong ano kay ista na ba? Susuk-suk ka nagkasko. Kadagi kay ko kaluhan ni ikon. Gini isda pa ni kaso, samok man ni. Ha? Nagwa sa tiga gamay kan mo sa kay gamay ra ko ba? Advan 1/4. Kilos na. Record. Na nagwa sa 1 kilo. Kare ko ka junior. Iabot mo? Oh, dua. Kani ka junior. Wala na mao na ibira nila. Dos ni. Dos na yapon. Dos. Sobra pa gani ko. Taot sa ta. Pag Ano? man dawi. Ka junior na nung dos adto sa kuha pila atong bana. Dako ko lagi. Nakano ay mo Bert? Dos. Dos ka pina oy, nako na ha. Dos media. Dos media. Dako dai. At bugat ka dako mata. 4 ilang na? 4 na ba? Jawa. 4 I 4 medyo ra. Bigyan mo na 4 medyo na.
Pila di? 4 media ra lagi kay kadkad naman kay kadkad. Kita tuloy ka. Berto Junior. Ha? Ka-junior tong usanong, Kaya ka din na. tong dos. Oh, di ana. Nata na po rin. Sapal nila, ne? Teka mo. What? Kani. Pati na tugat. Ano na? May Vic Ramos. Vic Lamot. Baka muli pa. Di pa, muwat kong papa. Ibu na na aral din na rin. Awa palagi maabot sila si Berto, guys. Di ga lakaw-lakaw ka rin hunasan. Mutanawon ta ako aring nanabugok, guys. Amo gyud nanabugok di ah. Pero inigana po nako, guys, mo anang po siya sibog-sibog di. Wa na lamang po ko mo tanaw siyang tabugok, guys. Kay sawa madugay ako manakita si Bert na nagpadulong na naman sila. Madungog naman ang tingog silang pambot, guys. Mao na nga wala lang na ho padayon akong plano, guys. Punas kaayo, guys. Ato makita. Ano gyud sila malangan aning baba sa may suba, guys, kay nabaw man lagi. Guyod system mun dyan ni. Ato makita, guys. Tungod sa baha, guys, nisira ang baba sa suba na sirahan sa bunbon. Pasensya na mo, guys, ug mao ra pilingaw nako karong adlaw ug ako mingon, guys, bye bye.